pagkanindot nga fishing vessel mga kaboylangoy, sakto sa barog ug sakto sa kaytas-on si Santo Niño 178 nga unay mga kaboylangoy nya kani siya nga unay mga kaboylangoy international ni nga fishing vessel mga kaboylangoy. Kung nakita ninyo mga kaboylangoy, bag-o kayo sa tan-awon gikan sa Pataw, gikan sa Teripro o kanang agianan sa kable kaning yang roller mga kaboylangoy, kay power block man ni siya mga kaboylangoy, wala gid mo makitang ring o kanang mga buto-buto nga bato mga kaboylangoy, diretso lang ni siya mga kaboylangoy. Hingani na ka-high-tech og kasayon ang trabahoon sa mananagat mga kaboylangoy no, kay dili na magasol og ubad-ubad sa mga argolya para matanggal lang ni, kay clip naman ang gamit mga kaboylangoy. Mao nang pagkahayay gyud kung makasakay kay nganing klase nga fishing vessel mga kaboylangoy, kay dili na kayo hago tungod sa ilang kahitik sa ilang mga gamit ug mga aparatos mga kaboylangoy. Ug nakita ninyo ni mga kaboylangoy, aduna pa gyud sa capstan nga pangalalay ug liki sa Pataw kung kini emergency nga walay mo ayuda sa Pataw mga kaboylangoy, kay kung wala man gyud mo ayuda sa Pataw gahi kayo kanon sa power block kay hugot ang iyang Pataw mga kaboylangoy ug mao ni iyang ilawom sa engine room. Sulod sa engine room mga kaboylangoy ato nang sudlon unya mga kaboylangoy para makita sa ninyo kung unsa kadako ang iyang makina mga kaboylangoy. Aduna siya dako nga yoyo og dukabok pisbo mga kaboylangoy, wala og tuo og mausad ni ang ilang tamburanan sa kable mga kaboylangoy. Kung maghugos na sila sa pukot no, diri nila ipasutong kable nga nagkonekta dito sa mga ring sa pukot nga maoy musipir sa pukot aron kini masirado mga kaboylangoy. Unya aduna sila tibom og duha ka buk moton nga heavy duty mga kaboylangoy, bisang unsa kabugat ani sa ilang kargahon kaya ani nga moton, kay tungod heavy duty ni og kani pud diri mga kaboylangoy napod siya tambor nga gamay para sa mga kable dito padung sa mga fishbone mga kaboylangoy. Unya kay huma naman ta dito sa babaw mga kaboylangoy, diri na punta sulod sa engine room mga kaboylangoy. Mao ni ang ilang tangke nga istakanan sa mga asiti sa ilang mga hydraulic hose mga kaboylangoy. O aduna day sila duha ka buok makina nga dagko nga Cummins ang pangalan mga kaboylangoy. Wala ko kabalo kung pila ang power ani nga mga makina mga kaboylangoy. Unya kada isa nga makina ni mga kaboylangoy adunay bomba nga nagkonektar sa asiti dito sa mga hydraulic mga kaboylangoy. Unya aduna pud di ay ni sila duha ka makina nga 4DR5 nga para sa generator mga kaboylangoy. Kani sila relebo ni puli-puli kada adlaw sa pagpasigaw og sugap. Unya kay nahuman naman ta dito sa engine room mga kaboylangoy, diri na punta sa area sa Piado mga kaboylangoy, diri sa pinakaibabaw sa Camarote. Og mauni ilang mga aparatos mga kaboylangoy, grabe jud ka anindot no, nay radar, nay duha ka buk satellite, sonar, unya etc mga kaboylangoy. Og salamat sa inyong suporta og sa pagtan-aw sa mga video mga kaboylangoy. Ato na ning putlon diri lang kutob. Thank you for watching.